Unsay buhaton ngadto sa kabtangan kon mamatay na ang kapikas. Panalitan nag-una og kamatay ang bana. Unsa may obligasyon sa byuda. Sumapa sa section 130 sa The Family Code. Unom ka buwan gikan sa kamatayon sa kapikas ang nahabilin nga buhi. Pananglitan byuda. Dunay obligasyon para isitol ang ilang butang nga magtiayon. Mao ni ang gitawag og settlement of estate. Mahimong extrajudicial, di na kinahanglang iagi pagkorte, abogado ra maoy kinahanglan unya notaryuhan, or iagi pa og korte, gitawag og judicial settlement of estate. Panahon sa settlement of estate, i-distribute ang butang kinsay mga eredero, siguroon yun ang mga anak. Unsay katarungan sa balaod, kay pananglitan si bako og maminyo ang nabiling buhi. Awayan niya ni sa ikaduhang asawa o ikaduhang bana o sa ikaduhang nga mga anak. So siguro undaan nga ang mga butang sa namatay mapunta sa iyahang mga unang iridiro.